Okay, maayong buntag mga higala, amo mga suki o mapinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga makigilaan, pagadumalahon kini sinyo makigilaan, Brother John Dihito, kiniusab si Brother Libby Claves nga magadumala nining tulumanon, kini ang maayong balita. Okay, among itunol higala ang mga labas og mainiton nga mga pagpangumusta kanyang tanan. Kumusta man mo og mayong buntag sa tanan nga nagapaminaw nini nga sayos kabuntagon sa adlaw nga Domingo. So kamong tanan mga kahigalaan, kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpakig-uban nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Welcome kamo unya ato sang mga viewers sa Facebook. Ato sang gina-welcome ang tanan kutob sa naglantaw karon sa bisan asa nga bahin sa kalibutan. Ato nga gina-welcome sa aton tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo higala makapadangat nganhi sa atong programa og mga mensahe para nga to sa inyong makahigalaan, inyong minahal sa kinabuhi. Nababoy mga morning greetings, birthday greetings ba, or uban pa nga mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat sa inyong minahal sa kinabuhi. Ato na nga gina-welcome sa ato nga programa or kung naamoy mga pangutana, mga higala, pwede na nga makapadala mo og mga pangutana, pinaagi sa pag-text sa atong number or pwede sad sa ato nga Facebook dinhi, no? Makahimo na mo sa pag-send mga kagilaan para nga atong mabasa samtang nagapadayon ta dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato nga gina-welcome ang atong tanan nga mga tigpaminaw diha karon sa Negros. Maayong buntag sa tanan nga taga Negros nga nagsunod karon. Good morning ninyong tanan og welcome kamo no diha sa Negros Oriental og sa Negros Occidental. Okay, atong mga kahigalaan sa diha nga nagamit og mga nagkalain nga mga sound system, no? Salamat po kaayo kayong tanan. Good morning di ay na ni Brother Elmodam Flores, nila ni Ma'am Marilo diha pabuaya. Good morning sa tanan diha kaninyo nga nagapaminaw niining tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato sanggi pangumusta atong mga viewers karon diri sa Masbate. Okay, good morning sa tanang taga Masbate nga nagasunod nining tulumanon sa kini ang maayong balita, no? Kamuntanan dia, welcome onya makapadala na mahigala og mga mensahe kay panahon na karon taon-taon atong basahon ang inyong mga mensahe. Onya atong mga pinalanggan tigpaminaw diha karon sa diha sa Biliran Province, probinsya sa Biliran. Good morning sa tanang taga Biliran nga naminaw karong sayos kabuntagon. Welcome kamo sa atong programa. Good morning lang ni Brother Winnie Dia Ebina, na Brother Kinsing Lagarisa, tanan diha nga naminaw.
O niya ato mga pinalangga nga tigpaminawan sab diri sa probinsya sa Leyte. Good morning dia sa Ormoc, no? Brother Noel Gonzales. Bro, may buntag nimo. Uban sa tanan nato mga kaigsuonan diag mga kahigalaan nga naminaw. O niya, good morning sad sa mga Disor family. Ato mga suki sang naminaw diri karon sa Merida Leyte. Niya, good morning sad sa tanang taga Palonpon. O niya ato mga tigpaminaw diya sa Isabelite, maayong buntag, Diyos matag-ob. Good morning sad sa mga tigpaminaw nato diya sa Tabango Leyte, Diyos Kananga. O niya ato mga suking naminaw diya karon sa San Isidro Leyte, diha sa Kalubian Leyte og sa Villaba, no? Kamunta na diya kinasingkasing namo mga higala nga gina-welcome sa pagpakig-uban nining tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya amo sang itunol ang pagpasalamat sa tanan nato mga kahigalaan diya nga nagamit og mga sound system, no, sa para nga makashare pod sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan. So welcome kamuntanan. O niya atong mga viewers diya sa Facebook, ato sang pasalamatan mga higala. Salamat sa dunya, welcome kamo sa atong programa. O dirita mga higala sa isla sa Camotes, tungod kay daghan sa tang mga tigpaminawan diya sa isla sa Camotes, no? So among itunol nga na kanyo ang mga pagpangumusta, kumusta ang tanan ta Camotes Island. Ani ato siyang pasalamatan nining sayos kabuntagon si Brother Tato Sotilo. Salamat Brother Tato sa imong sound system diya nga naglanog-lanog permi diya slower kagkagan. Unya tanan nga taga kagkagan nga naminaw karon, pinaagi sa lanog sa sound system ni Brother Tato Sotilo. So kamuntanan welcome og sa tibuok Camotes Island panghigala. O niya makapanang atong mensahe nga rin, no? Text mo sa atong number or pwede nga aring message sa ato nga live sa atong Facebook live. O niya atong mga pinalangga sab nga tigpaminawan diri karon sa isla sa Bantayan, no? Good morning sa tanan nga taga Bantayan. Diya sa Madridejos, atong gipangumusta diya ang mga Tayaktak family. Atos mga pamilya sa mga Layos, kanya mga De La Cruz family diya, kanya nga sad sa mga Iscario family, sa tanan na lang gayod nga mga pinalangga nato makahigalaan diag makaigsuunan, kamong tanan diya welcome nining kabuntagon sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Diri sa Bantayan, sa lungsod sa Bantayan, ato sang gipangumusta di ang tanan natong mga kahigalaan nga nagapaminaw, no? Good morning di ay tanan taga Bantayan. Kanya atong pasalamatan si Brother Eliseo Cordoba Diaz Baud sa iyang sound system og mga silingan diya nga naminaw. Ato sa mga tigpaminawan diri sa karon sa Tikad, no? Atong gipasalamatan sab si Brother Cotejo sa iyang pagpalanog kanunay sa atong programa. So thank you kayo sa tanang taga-Bantayan nga naminaw karon. Salamat po sa mga sound system diya nga nagatingog. O niya dirisad sa Islas Lipayran ato sa pasalamatan si Brother Lucernas Senior. Salamat Brother Lucernas sa imo pod nga mga trompa diyang gipanggamit, no? O sa tanan na lang sa Bantayan o mga isla nga sakop sa lungsod sa Bantayan nga naminaw karon, ato nga gina-welcome ang tanan. Ato sa mga suki nga tigpaminawan diri sa Santa Fe, no? Good morning sa tanang taga Santa Fe. Atong programa higala lanog ni diha sa isla sa Bantayan tungod kay medyo murag atbang rani ang bugo ngadto sa Bantayan. Diha sa Santa Fe atong gina-welcome diha ang tanan natong mga kaigsuunan, tanan natong makahigalaan nga nagasunod nining atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani atong pasalamatan diha ang mga kahigalaan tong nagagamit og mga sound system, no? Salamat kaayo. Ani atong mga tigpaminawan diri sa isla sa Hilantagaan. Good morning sa tanang taga Hilantagaan Island. Ani good morning sa tanang taga Islas Kinatarkan o Kinatarkan Island. Diri sa isla sab sa Hibitngel na asatay mga suki, mga pinalanggan tigpaminaw atong mga viewers sab diha. O niya dito sa isla sa Malapascua Island. Good morning yung tanan.
og dito sad sa Islas Carnasa. So welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O dinhi sad sa mainland Cebu mga higala, lapad-lapad sa ning scope no nga naabutan sa ato nga broadcast. So atong mga pinalangga nga tigpaminawan diri sa mga kabukiran sa Balanban, diha sa kabukiran sa Asturias, diha sa Tuburan, lanog manis mga kabukiran higala kay wa may nakasabod nga mga bungtod no, mga tumoy, mga ibabos, mga bungtod. Diha sa Tuburan ato sa Tabuilan. Mayong buntag kanyang tanan diha niya. Sige hapon atong mga listener atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Nya diha sa Tabuilan atong ipangumusta diha sa Olivo, diya sa Kalumbangan, niya ato mga tagpaminawan diya sa Dalid, niya dirisad sa Ginpilakan, no? Diya sa Kanluhangon. Good morning diya sa mga Pikit-Pikit family, mga Tirana, mga Samson family, mga Yunting family, mga Golbin diya family. Good morning niyong tanan, niya welcome sa itong programa. O guban pa nato dihang mga listener sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ato sang pangumustahon ko buntaga si Brother Maning Masbang. Good morning you Brother Maning. Uban sa imong sakop sa family. O nga to sa ni Brother Pipi Orsabia. Good morning no diya sa Sabah. Nya tanan taga Sabah nga naminaw kanon maayong buntag. Nya ato mga pinalangga nga tigpaminawan diya karon sa Carmen, diya sa Katmon. Kumusta diya ni Brother Mario Alcazar diya? May buntag niyo bro? O ban siya atong mga kahigalaan diyang naminaw? O niya diya sa mga kabukiran sa Katmon, sa Masantikan, Agsuao, Katmon, diya sa Bungyas, atong mga brad og sis diya. Karon mga friends diya nga nagpaminawan, welcome sa gihapon sa ato nga tulumanon. Kani atong mga suki nga naminaw diri sa Sugod no, maayong buntag sa tanang taga Sugod nga naminaw. Niya good morning sa Brother Jolito Aridodo no, maayong buntag yung tanan. Niya tanan na to mga kahigalaan, mga bag-o makigsunan diya sa kabukiran sa Sugod. Niya ang uban na to niya mga listener, mga friends nato diya. So welcome kamo sa atong programa. Niya ato mga suki nga tigpaminawan diri sab sa Bourbon, diya sa poblasyon sa Bourbon. Niya gudmusta diya sa Lao, Bourbon. Ato sang ipangumusta karon nga sayos kabuntagon diha sa Sagay. Diya Sagay kusog-kusog po ni ato nga programa no diya sa sakop po na sa Bourbon. Niya ato sad nga uban pa diha nga mga pinalangga nga naminaw. Welcome sa ato nga tulumon si Brother Etang Sab. Ato sad nga gisugdan na Bible study. Uban si Brother Rolando, uban migapon. Niya nga ato sad sa kang Brother Ernesto, ato sang gisugdag Bible study kagahapon adlaw, taga Managasi no. Good morning sa tanan. Niya atong mga suki nga naminaw diri sa Bundo, Bourbon. Kumusta sa tanan taga Bundo nga nagpaminawan? Diya sa Lao atong pumustahon diya si Brother Joseph ng Babos, uban siyang pinalanggang asawa, ilang mga anak, Sister Jocelyn. Good morning. Niya atong mga listeners sa diri sa San Jose, Bourbon. Kumusta din ng Brother Amay Pitogo? Brother Amay, may buntag nimo uban si imong family. Niya atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor. Salamat Brother Rodrigo sa imong sound system o kumusta sa diha imong pinalang asawa, imong kabataan, mga silingan diya nga naminaw karon. Hinaot ni higalang nining sayos kabuntagon sa Adlaw Domingo. Ang pulong sa Dios nga atong mahisgutan karon, mahimong panalangin atong tanan. Good morning lang Brother Rolando diya Villamor bro, may buntag nimo. Oban sa atong mga brad og sis diha sa San Jose. Anya diri sabta mga higala sa Kamanggahan, ato sang pangumustahon si Brother Rodicindo Noble. Anya nga to sad ni Brother Pipito diya nga nagapaminaw sa atong programa, ato nang newly baptized member nga 83 ang edad.
Salamat sa imong desisyon, Brad. Aniya atong mga tigpaminawan diri karon sa Tabugon. Kumusta di ay nun? Lan Brother John Lobitania dia, iyang family. Ngadto sa nila ni Mr. Remedios Montiliano, Mr. Delma Ando, ilang mga family dia nga nagpaminawan. Ngadto nila ni Brother Joel Tirana and family, nila ni Mamutsini dia, mga Lingganay family. Tanan nga taga Tabugon nga naminaw sa atong programa, atong gina-welcome. Good morning sa Dias Managasi, Tabugon. Kumusta ba yung buntag sa mga Elarcusa family? Ngadtos mga Romagos family, ato nga gina-welcome sa atong programa. Kumusta sad og maayong buntag sa mga ngadto ni Sister Irenia Soliano o mga Nano family. Welcome sa atong programa. Yan, Brother Ernesto dia ang atong bag-ong Estudiantes Biblia. Good morning, no? Ninuntanan dia sa Managasi, Managasi Tabugon. Kumusta sa Mayordan family diri sa Lamak, di Silihan, di Kaduwan. Kumusta dig may buntag di Mahiyahay sa tanan natong mga brad di og sis. Atong pasalamatan sad si Brother Bin Istor siyang sound system dia karon. Good morning sa mga Barili family dia, mga Maluluyon family, og sa tanan natong mga sister dia, mga sisters, mga brothers, mga friends dia nga nagpaminawan. Kanya kumusta sad ang tanang taga Eden Care Group, no, diya sa Kaduawan. Ato sang gipangumusta ang tanan kanino dia ngadtos mga Alikos family. Good morning sad sa mga Agua family. Ngadto sad sa mga Arrogante family diya sa Kaduawan, mga Risoor family, mga Coralde family. Anya kumusta sa mga Dimapi family dia nga nagpaminawan. Kumusta sila ni Dr. Arodi Arrogante dia, dan ni Dr. Jiri Arrogante dia sa Kaduawan. Atong gina-welcome sa atong tulumanon. Welcome ka mahigalan din sa iyo sa kabuntagon. Kumusta dia ang mga Fuentes family. Ngadto sa nila ni mga Alconte, no? Kumusta mo tandi mga pamilya sa mga Tirana. Atong gina-welcome tanan na lang nga taga Kaduawan nga nagsunod sa atong programa. Kinasingkasing namo higala nga gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang Mayong Balita. Adiasan sa Libho, ato karong gipangumusta ang tanan natong mga kaigalaan kaigsuonan diya sa Libho. Kumusta diha no sa mga ato ding pasalamatan si Brother Lolito Airmax yan sound system diya, Sister Linda og mga silingan diya nga naminaw. Kamuntanan diya mga higala, welcome sa atong programa. Pani ato sang mga silinganan diri sa Mabuli karon. Kumusta sa tanan taga Mabuli nga naminaw sa atong programa? Welcome sa ato nga tulumanon. Anya dirita sa Kanagahan mga higala, ato sang gipangumusta ang tanang taga Kanagahan, ato mga brad diha og sis nga naminaw kanunay, og ato sang itunol ang mainitong pagpasalamat sa atong mga kaigsuonan diha nga nagamit o mga sound system. Kumusta di ay ni ato ding pangumustahon si agaw-agaw dia Itang, no, may buntag ni Brother Lando Itang. Good morning, Brother. O ba ni Brad Norland dia karon nga naminaw. O ni ato sang pasalamatan si Brother Ani Priscilias sa iyang mga trompa dia nga naglanog-lanog diha sa Sapanggamay. O mga taga Sapanggamay, welcome sa atong programa. O niya ato sang pasalamatan si Brother Christian Vistar sa iya sad nga sound system nga nagtingog, no? Kumusta mo tanan diya mga brad og sis, mga friends diya nagpaminawan. O niya diri sad sa unahag jutay na apod kang Brother Bernie Katakes dool na sa dool yun na sa church diya sa Kanagahan sa Seventh Adventist Church. Good morning ang tanan diya, welcome sa atong programa. Atong mga brad og sis diya, mga newly baptized members diya karon. Welcome sa atong tulumanon. Ano diri sad ta mga higala sa Kanagahan, Kinawahan. Ato sang gipangumusta tanan nato makaigsunan diya labi na sa makaayon family. Kaniya ngadto nila ni Brother Dake, na Brother Arnel, na Brother Saladaga diya nga naminaw, Lanster Maridil, anya Sister Nuralin o iyang igsuon diya karon, ilang mga family. Tanan nga taga Kinawahan. O niya mga sumalaynog family des Busugon atong gina-welcome. O niya Tirana dia family. Ato sang gipangumusta di ay diri sa
takop no nga sa mga lumuntad family nga ato ng avid listener. Onya diri sa Lambusan, kumusta dia ang mga Frasco family? Onya ngadto tanan na lang di an mato makigsuunan mga lumihok family dia, Brother Christian, tanan dia nga nagsunod sa atong programa nining sayos kabuntagon. Welcome higala sa atong tulumanon. Onya atong mga suking naminaw dia karon sa Tambungon, atong mga brad og sis dia karon, mga friends dia naminaw, welcome atong mga pads dia mga mads. Onya ato sang gipahinumduman ang tanan taga Tambungon. Kung aduna mo problema sa inyong mga motor higala nang kinahanglan mag motor parts, among i-recommendar ninyo doolan ninyo ang Advent Motor Parts. Sayon ka ng dumdumon tungod kay naa ka na atbang sa public market sa Tambungon, kilid yus highway. Ang Advent Motor Parts gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida og Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa adlang Bernes, adlang Domingo hangtod sa adlang Bernes. Sirado sila adlang Sabado. Ato sa makaigsunan di sa Anapog, kumusta din tanan nga taga Anapog nga naminaw sa programa. Ato na ni Konsehal Norland Pagal, may buntag ng konsehal uban siyang family, o ngadtos mga dilaw dia family, mga ikarma dia, atong mga suod dia mga kahigalaan. Ato mabusto rin siya sa mga sinahunon, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya, mga tipaminawan sad nato diri karon sa Bangkasan. Ato rin ipangumusta si Brother George Luna, ang maabtikong barangay captain des Bangkasan. Welcome talang taga Bangkasan nga naminaw des Kamansilis. O niya ato mga tipaminawan sa Diris Manyo karon. Ato rin pangumustahon ang atong maabtikong nga barangay councilor dia si Brother Elvis Peritos. O ban siyang family, mga Peritos family dia ang naminaw, mga Gopio dia family, mga Sinadhan family, tanan nga naminaw Dias Manyo. Welcome, kumusta lang Brother Zedel Sabdia Peritos. Pwede ato magkikaminawan Diris Look, kumusta din mga Lopez dia family, Vargas Ibanez family, tanan dia naminaw sa Look, welcome. Pwede tanan nato mga tigpaminaw diri karon sa proper sa lungsod sa Sanrim Hiyo. Kumusta din ang mga Samson family, mga Monteroyo family, mga Suson family, mga atos mga Larga family, mga Likigan. Kumusta sa dia ang mga Layon, mga Kabatanya family, kanya dia Patag San Remio. Kumusta dia ang mga Ansiano family, mga Muraka family, guban pa dia natong mga tigpaminaw. Welcome sa ato nga programa. Kanya dirita mga higala sa dirita sa Daan Bantayan, ato sang pangumustahon no ang tanang taga Daan Bantayan karon nga nagsunod sa atong programa, labi na di Asumaya. Kumusta diha ang mga Dihito family? Welcome sa tanan atong mga tigpaminaw diha karon, mga Pipito diha family, ngadtos mga pamilyas mga Punay. Onya kumusta sad ang mga Moraldi family? Onya ato sang pangumustahon karon muntaga si Brother John Punay sa iyang sound system naglanog-lanog diha sa Talisay Daan Bantayan. Onya ato sang ipangumusta karon si Pastor Jomar da Campuisto. Pastor Jomar Campuisto nga marag nagsugod ang iyang crusade kagabi. Sugod kagabi ang crusade diha sa Lanao. Tanan nga taga Lanao, mga Miralles diha family, welcome sa ato programa. Kamon tanan diha welcome karong sayos kabuntagon. Atong mga pads, mga mads diya, brother and sister diya, mga friends. Niya ato mga tigpaminawan diya karon sa diri sa Bituon. Kumusta di ay ni pariduming Bunukan o giyang Tibok family. Tanan diya nato makigsuunan, bisa pa man diri sa Kumbadod, atong gina-welcome tanan taga Kumbado. Mga tos mga Rosalios family, mga Pioneers family, mga Puyot family, o niya, kumusta po ni Mr. Lowe's diya karon. Tanan diya namin sa Kumbado, tanan siya nga matik paminaw to Paypay, og diya sa Nazareth, no, kamuntanan diya kanasing-kasing namo karong buntaga nga ginadapit sa pagpakig-uban ning tulumanon kini ang maayong balita. Unya kumusta ang tanan taga Bakhawan nga nagpaminawan sa atong programa? Unya tanan sa mga taga Kawit nga nagsunod, diya sa Mahawak og diri sa daang lungsod Midilian. Niya ato sang makanunayon tigpaminawan diya si Brother mga Gulimas family, mga De La Cruz family nga always yun nagasunod, mga pamilyas mga tundag ni Siyas Kabuntagon, welcome kamo karon.
O niya, kumusta sad ang mga taga lungsod yun sa Midilian, no? Kumusta diha ang tanan nga nagpaminawan? Niya atong municipal councilor sa Bia, si Brother Raymond Olivar. Good morning nimo, konsehal. Niya aton lang ni Brother Felipe Solira, ng Brother Alex Cañada. Good morning, des Lamintak Norte. Niya atong mga tigpaminaw diya si Tindog karon diya sa Corba o diya sa 108 Midilian. Atong pasalamatan diya si Brother Terbo Pubadora sa iyang sound system. Salamat kay Brother Terbo. Kanunay ginanlanog-lanog diha og mga silingan diyang naminaw karon sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya tanang taga-Dayhagon, kumusta ding mga malinaw pamilya diha? Atong gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So mga tigpaminawan sad nato diri karon sa Binabag, no? Aritas Binabag ini sa Bogo City. Atong pangumustahon diha ang tanan nga minaw mga Gabiane family, mga Bersero family, adtos mga pamilya sa mga atong gipangmusta diya mga pamilya sa mga nila ni Brother Lino diya, Mr. Perla, kumusta sa Mr. Ami karon tanan nga naminaw diya sa Binabag, o bisan pa man diri karon sa Takop sa Brother Elmer Lacerna, iya family, Mr. Birche, mayong buntag. Atong mga naminaw diri karon sa nang Sor diya sa Norte, o niya bisan pa man diri sa La Paz area, o niya diha sa dinhi sa Kabangkalan. Ato sang gipangumusta diha ang mga Lipawpaw family. Niya kumusta sad ni retired Scout Ranger Isagani Aratzia. Sir, may buntag nimo. Niya salamat pod sa imong sound system ug mga kagilaan diya nga kanunay nagapaminaw sa atong programa. O niya kumusta sa diya sa Gimbiktan di ay ni Brother Chris Terol. Good morning nimo bro. Uban si mong family. O niya, kumusta sa ni Brother Alan Bisabilia, nila ni Sister Amelia Bisabilia. Good morning yung tanan diya, Brother Sis, Brother Joseph Kimno, o tanang mga kaigsunan to dis baas. Niya, kumusta sa ang tanang magigsunan to dis dakit karon na nagpaminawan. Ngadto nila ni mga Derder family, ngadtos mga Orsal family. Good morning sa ni Brother Pipi Orsal diya. Uban siyang tiwok family. O niya, Doris Guadalupe Higala ato sa pangumustahon karon, kabuntagon ang mga pamilyas, mga Humawas. O niya, mga Baldosa family, mga pamilyas, mga Monies. Niya, kumusta sad sa nila ni Brother Edsel Ledisma, kauban ni Ma'am Ibing, uban silang mga kabataan. Niya ni Brother Merjon, ni Ma'am Joy dia, ilang pailang kabataan karon. Tanan nga taga Guadalupe, welcome sa atong programa. O niya, diritas Libertad Higala, may buntag sa taga Libertad, tanan taga Barangog ug sa Udlot. Tay daghang matigpaminawan diha, mga nagtambungan po na itong seminar ni atong miaging semana diha sa diha sa Tagasa, no? May buntag sa tanang Tagasa, tanang taga-Tagasa nga naminaw karon. Na kanunay si Brother Nelson Bersero diha, naga-suroy-suroy, naga-handle og mga Bible studies sa mga panimalay diya sa Tagasa. So welcome kamuntanan diya sa atong programa. O ni ato matipaminawan diri sa Syukon og diri sa Nailon mga kahigalaan. Kumusta diha sa Upper Nailon? Ngadto sa mga Lipon family ng Brother Nelson Lipon ug iyang family. O niya, tanan di ang naminaw no, mga Lipon family, ngadtos mga pamilya sa mga hilig atong gina-welcome. O niya, ngadtos mga pamilya sa mga Nailon nga naminaw karon. Kaya sa Nailon, apo dihang Nailon dihang apelido mga higala. O niya, good morning sad sa mga pamilya sa mga pioneer. O niya, ngadtos mga pamilya sa mga Rituya nga nagpaminawan. Mga pamilya sab sa mga ngadto sa mga pamilya sa mga Alboro, ni Brother Johnny Alboro, Brother Johnny, may buntag nimo. O niya, ngadto ni Brother Frido diha sa Punta Nailon, may buntag ni Brother Fred, uban sa imong pinalanggang asawa
imong kabataan diya kayo mga silingan nga naminaw. O ni nga Sister Leoning, Sister Leoning Damayo. Good morning Mr. Leoning. Uban sa sakop sa imong family. Welcome kamo sa atong programa sa kini ang maayong balita. O niya, good morning sad sa mga pamilya sa mga hilig diya sa Lower na Ilon. Brother Nimi hilig diya, Brother Berting, Brother Joe, kumusta mo tanan diya? Mga Berdida family, ngadtos mga pamilya sa mga Canales, mga pamilya sa mga Bulambaw atong gina-welcome sa itong programa, mga Fernandez family, ngadtos mga pamilya sa mga Mulihon, lang Brother Roger lang family, atos ang ipangumusta si Sister G. Chris nga bag-ong na nabaptize, no? May buntag ni Mr. G. Chris kamay Mulihon, continue gihapon atong Bible study. Ano may buntag sa no nila ni Pads dito diya mas Richel atong ipangumusta karon buntaga. Ano ipahinumduman nato ang atong mga pinalanggan tigpaminaw kako nagplano mo higala nga magpataod mga roll up, mga accordion door, mga accordion door or mga sliding doors ba or uban pang mga estilo sa diha sa Panimalay, mga grills. So ang mga rekomendar niyo doon niyo ang Jorets Roll Up Services na nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugo City, Cebu. Panagiya kanas nagtiayong Richel o Judito Midihon. Ablig hapon na sila gikan sa Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. Sirado na sila adlaw Sabado makahigalaan. O niya tanan nga taga-Gairan ato sang gina-welcome dia atong tanan mga higala. O niya atong mga kaigsunan dia sa New Public Market ato sang pangumusta si Tia Wing Katayas dia nga always nang patingog sa iya nga radio pakusgan gani kayo. Good morning ni mo Tia. Aton la ni Brother Ernie Katayas o Engineer Katayas, always naminaw sa programa ayang family. O ni ato sang gipahinumduman atong mga kaigalaan is Northern Cebu na kung nagplano ta higala nga magpataod sa ato nga magpa-check up sa atong mata tungod kay hanap-hanap nagjutay. So doon lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic na himutang ka na higala sa karaan nga landbank ni siyudad sa Bugod. Yes, at bangyod, makita nimong Icons Optical Clinic. Unya na sila branch sa San Remigio at bang sa Prince kilid sa highway. Ang Icons Optical Clinic, mga higala, abli na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes alas 9 buntag kutob alas 5:30 sa hapon. So dola ninyo mintras di pa kayo grabe ang problema sa inyong pananaw. Gipanag-iya ka na sa nagtaayon nga nila ni Dr. Conilab V. Lubitania. O niya, pwede sa auto mo pa-check up sa iyang mama. Kadakaraan gina ang optical clinic sa Bugo, nga Biraki Optical Clinic, nga gipanag-iya ka ni Dr. Hining Biraki Lubitania. Okay, yan tanan dia. Welcome sa Bugo, no? Ato mga tigpaminaw. O niya, kumusta sad ang mga Pamilara family? O niya, ngadtos mga pamilya sa mga Makipig. Ato sa ipangumusta mga Makipig family. O niya, kumusta sa di ay ni Brother Andy Nubal diha sa dinhi sa Kayang, Barangay Kayang. Good morning Brother Andy. O niya, good morning sad sa mga Sinangguti family. Atong mga Bible students karon diha, no? Mayong buntag. Diha sa Santo Niño nga barangay mansyon ng Santo Niño. Mayong buntag sad sa atong mga suking naminaw diri sa Don Pedro karon. Mayong buntag sa taga Don Pedro o tanang taga Pulambato. O kamon tanan diha welcome kutob sa naminaw karong buntaga o sa tanan nga mga naglantaw sa ato nga Facebook mga higala atong live broadcast through Facebook. So kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa bisan asa mga parts kalibutan. Welcome mo sa atong programa. Gina-welcome na mo higala ang inyong mga bulawanon nga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa nahas kinabuhi nga inyong gipaagi sa atong programa. So welcome kamo nining sayos kabuntagon. Kanya pwede mo makashare higala i-share ninyo ang ato nga programa, no? Para nga mas daghan ang maka-benefit
kadtong makatawhan nga nagapaminaw patamasayod nga sa ilang pagpaminaw ang pangutana nga atong gitubag dinhi mausay na as ilang hunahuna. So mabless sila higala, pinagi silang pagpaminaw sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. So welcome ang tanan, unya amo sang gipahinuduman ang atong tanan nga mga listener nga kung pananglit higala nang inahanglan mo og dugang pagtuon sa pulong sa Dios. Pahibaw alam diri sa radio, amin si Brother John. Text lang mo sa among mga number or pwede mo aring message sa atong Facebook mga higala. Kay aron masabutan nato ang available ninyo nga time og sa amo sad nga time kay basig magka-conflict pod mga higala. Wala na bayad Bible study basta maabot lang namo. Makayron na mong maabot kami mahandol sa Bible study gawas ato mga distansya nga lugar malagyo na nga pwede resan mo namo nga i-recommendar sa mga duol nga nahimutangan sa inyong lugar nga adunay katungod sa pagtudlo kaninyo sa pulong sa Dios, dunay kahibalo. So text mo nga rin namo kanya kung pwede higala pwede mo i-observe pagsimba sa kauban sinyang mga Adventistang makaigsunan sa simbahan sa Adventista matag adlaw Sabado. Ayaw mo kauaw kay ang simbahan para na sa tanan kalipay na mo nga makita saan mo na mo diya simbahan bisag mag-observe higala welcome ka mo niya. Pwede sad nga mo request mo ato mo sa simbahan niya mangutana mo og kinsa diha ang dunay kahibalo sa pagtudlo sa Balang Kasulatan kay matudloan mo dugang makiglaan sa pulong si Ginoo. Okay no? Balik ko na ko ang tanan atong ginawin kami ni kabuntagon. Pani ato sang tagag higayon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga mainiton nga mga pagpangusta. Brother John. Okay, dagan salamat Brother Libre. Mga higala, welcome din sa atong programa. Sa gihapon kami magpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa. Dalaygon ang Dios nga siya nagahatag kanato sa dako niyang gugma kaluoy sa matag usa kanato. Ining puntaga kutob sa naminaw sa giabot ni ato nga broadcast kami magaingon salamat sa pagsunod sa pagpaminaw no. Salamat sa mga kaigsunan nato dinas Nazareth Church no. Nya des paypay dinhi sa Linaw, San Isidro Leyte, na kumusta mga kalusor, mga lumapak, mga dilapinya dinha, o na dihas daha diot, San Isidro Leyte, kumusta nila ni Mr. and Mrs. Ending Mahit, uban sa nang naminaw. Tisbilyaba nila ni Atinati, o ni Kuya Jose Insenso, maayong buntag, o sa tanan na lang naminaw karon. God bless us. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higala nga tusunahan ato ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Nya pwede din mo higala makapadangat na no og mamensahe kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang mga mensahe nga ato nga nakita. Okay, text mo nga rin mo kay ato nang pangbasahon ang inyong mga mensahe aron mapadangat ngadto sa inyong mga pinalangga sad nga mga kahigalaan. Okay, ato na ning pagabasahon mga kahigalaan. Ato ning lilion makadiyot. Ato nakita diri si si Sister Meledith Bransoila Fuentes. Nasad siya mensahe. Good morning. Niya po si good morning and maayong adlaw kaninyo tanan diha. Ninong og maayong adlaw sa tanan nga mga listeners. Niya po si Ma'am Gay Charis Lopez sa kuani siya sa Sanrim. Good day. Brother Libby, Brother John, o ang naminaw sa program karon. So may buntag ni mo diya ma'am. Niya po si Meredith Francela Fuentes. Good morning kuya. Nagbinugtong ka ngayon. Okay, duha mi diri si Brother John diri sa studio.
Ni asad si Brother Joseph Kimno, maayong buntag usab diha kaninyo sir. Brother okay, asad ba? Okay. Maayong buntag usab diha kaninyo sir, Brother Isaw og sa tanan nga naminaw o gabyo karon sa live. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa pagbasa sir. God bless sa tanan. Niya po si Dr. Konkon Babitania. Good morning ninyo mga kuya. So good morning Doc. Salamat sa imong paglantaw pagpakiguban sa atong tulumanon. Niya po si Oscar Liamorin ato ning silingan sa Mabuli. Good morning po sa ating lahat. So good morning dong uban sa imong family. Salamat sa imong pag-view sa ato nga tulumanon. Ni pagi atong basahon niya po si Jemuel Dikeno Lalosis. Good morning kapaglaom. So good morning Brother Jemuel. Di pagi mensahe si Dong Oscar Liamorin. Kuya, pamumusta lang ko sa tanang taga Mabuli, Tabugon, Cebu. Ilabi na sa akong mama. Siguro naminaw ron imong mama di sa Mabuli, no? Dong Oscar Liamorin. Niya po si Nineth Gabisay. Mayong buntag naminaw midiri sa Ormoc. Thank you kayo, Sister Nineth. Niya po si Rokisa Marabe. Good morning diha ninyo mga kuya. Good morning sa Sister Rokisa. Niya po si Pastor Arnel Palisbo. Good morning. God bless. So, salamat kay Pastor sa imong paglantaw karon sa atong programa. District Pastor ni sa Isla sa Bantayan. Diri po sa Isla sa Kinatarkan, distrito po ni Pastor Arman Andrade. Ari po ta sa Daan Bantayan o sa Midilian, distrito po ng gidumalahan ni Pastor Hill Idoliberio. Ari po ta dari mga higala sa dari sa Balanban, padung nga rin sa Taboylan, distrito po na ni Pastor Noe Pagunsan. Nagikan po sa Danau, paingon rin sa Tabugon, distrito po na ni Pastor Edwin Barsinas. Dinis Bugo, nga rin San Remio. May part po sa Taboylan, distrito po na ni Pastor Pastor Elias Coyos, no? Mga district pastors dinhi sa Northern Cebu. Ang hinaot sa pastor makaigsunan sa pagpangandam paspas ang winalihay karon sa kalaing mga lugar tungod kana sa pagpangandam alang sa umaabot nga mega crusade nga pagahimuon dinhi sa Bugo City mga higala. Natay kaming mega crusade, dako na crusade dinhi sa Bugo City mga higala. Amo lang ihatag unya ninyo ang mga update kung kanus ana mahitabo ang mega crusade kay gisasuportahan ka na sa 5 ka district. Apil na ang gikan sa kadistrito ni Pastor Pagunsan, distrito gikan sa Islas Bantayan kang Pastor Arnel Palisbo, distrito ikas Kinatarkan kang Pastor Arman Barsinas, Arman Andrade, o sa distrito sa Daan Bantayan ni Pastor Hill, o dinhi sa distrito ni Pastor Elias Coyos. So lapad-lapad ni nga coverage ni nga mega crusade nga pagahimuon dinhi sa Bugo City mga kahigalaan. Pag ana na hibuan diya sa Condor siguro, ana ni sa Condor ang lugar ana. So amo lang ipahibalo niyo ang update niya na kung kano sa agad ang final magsugod ang atong programa. O niya na mga crusade sa mga nakalanlaing mga lugar, murag karon ng pizza 24 siguro kung ba kuno sayop hangtod karon pizza 30 mga nakalanlaing lugar din sa ato nga distrito mga crusade. Murag si Pastor Coyos murag mag-crusade siya diya sa gitawag na satellite crusade diya sa Anunang Sur. Manang taga Anunang Sur, ayan yung si Piata, paminaw niya mo, tambungin ninyo ang manindot nga mga lectures nga pagahimuon, magabi raman sab na.
Kanya diri sad sa Golden Hills naasay nasa himuon nga simultaneous crusade diha, mga satellite crusade nga pagadumulahon sana sa atong mga pastor gikan sa conference. Kanya dinisad sa dinhi sa Bugo dias Gairan si Pastor Charles Nogra og sa uban pa mga dapit mga higala na ay mga panghimuon nga mga satellite crusade kaysa Kamansilis natapos man niadtong Bernice gabi diha sa Kamansilis gidumalahan ni Pastor Romy Elostresimo. So diha po sa daan bantayan sa Lanao naapo diha si Pastor Jomar Compuesto. So nagkalain mga lugar na ay mga gitawag mga satellite crusade gipanghimo karon in preparation na sa umabot nga mega crusade. Sa nasyapyatan ninyo niya na say nagapadayon nga crusade karon nga gisugdan kagabi nila ni Brother Joel o ni Brother Gilbert alaid diha sa Gairan. Mga kaigalantos Gairan tambungi sana ninyo kay importante daghang putag mga impormasyon nga atong makuha diha no may tungod sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning padayonon dahil pagbasa mahigala ang niya sa screen karon. Niya si okay. Niya si Dineth Gabisay, may buntag, minaw ka sa Ormoc. Niya Roque sa Marabi, marag sa Islani sa Hilantagaan. Niya sad si Joderit sa Molihon dito, si Pans dito ni good morning, Pare Dong, Pare Leaves. Good morning dia pare. Salamat kayo sa inyong pag-view. Niya po si Sister Alia Monies. Mayong buntag, live ko karon sa Extancia, Cavite. Salamat kayo, Sister Lia Monies. Mader, unsa na may sitwasyon ni Father Vicente? May buntag ninyo diya. Okay no, ato sang basahon karon ni apoy mensahe si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag Brother John, Kuya Libby og sa tanang makigsunan nga nagsunod anining programa. So salamat kay Brother Ronilo unya hinaut pa ang Dios magauban kanimo kanunay diha sa Amnam Turto, Saudi Arabia. Salamat kaayo sa imong makanunayon nga pag-view sa ato nga tulumanon. Okay, ato sa ding basahon mahigala ang mga nag-heart o niya nag-like sa atong programa. Ato nakita din si Oscar Liamorin, niya po si Markim Egot Gomez, niya po si Cristel Joy Dihito Anciano, Ronilo Itang, niya po si Emelda Boratso, si Aida Tirana, niya po si Jelmar Barquio Gobalani. Ato sa nakita si Ariston Boyno, si Tekia, si Marlon Federicos, niya po si Alger Lepon, anya Rokisa Amarabi, anya ato sa ning tanaw ng nag-like niya si Jemuel Dequino Laloses, si Ma'am Gay Charis Lopez, Analisa Arabis, niya po si Sir Jerome Patagnan or JP Advent. Okay, sir, salamat sa pag-view nimo ining buntag, sir. God bless you and your family. Kiniasad si Sister Ninami Masong Pobadora. Niasad ang mensahe nga nagdilaab. Joderits Molihon ditoy. Niasad si Abner Dualio, Hertrodis Yorpo, si Ninjin Jas, niapod si Dr. Konkon Lobitania, si Gel Dili, niasad si Gibel Bukayaza, si Sel Golfo Kalusor Batingal. Sumuni atong mga pinalangga nga mga viewers nga nakig-uban kanato karumbuntaga sa atong talamanon og manghinaot tahigala nga karumbuntaga sa atong pagpaminaw dunay mga butang importante nga atong makatunan
sa mga tubag sa pangutana nga ato nga pagahimuon karon. So naamo di mga pangutana panahon na higala nga i-text ninyo nga rin namo ni Brother John. Pili lang mo anong number kay si Brother John token text ning iha o ni ako asad PM, no? Or pwede sa mag-ari mo send og mensahe higala pangutana sa ato nga screen, no? Sa ato nga Facebook. Parang ato nang ma-reserve unya, maabot unyang panahon nga ang inyo ng pangutana mao na say atong tagdon dinhi sa ato nga pagdanon. So manghinaot mi nga karon buntaga ubanan mi ninyo aning duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa di pata mo atos nahan minaw sa tag-awit mahigala. Alalahanin mo, kaibigan, ng buhay sa mundo. Anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ng kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon ba siyang puwang dyan sa puso mo? Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso.
pati okay ato hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John? Wala man gala magampo ta. Among mahigugmaon dalang tanan makagagahay mo Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit na ining buntaga o ng kabuntagon sa mga adlaw sa semana. Kami nagapasalamat kanimo og amo ikaw Ginoo nga pagadaygon og himayaon. Ining buntaga magapanalangin kan ining nga programa. Panalangin ni ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagkabigon nga makahimos pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mo padayon ta higala sa pagtuki karon, paghisgot-hisgot sa mga butang nga ato nga himuon karon, pagatubagon nga pangutana. Ani ang namoy mga pangutana diha, so makahimo na mo higala sa pag-send aron ato nang mabasa sab unya ikareserba ta na maabot ang panahon nga inyong pangutana mo aton tagdon. Okay, niay akong basahon nga mga mensahe. Okay, niray pangutana mga higala. Good morning mga brad. Kanang buhat sis ang meaning ana literal og simbolikal ang kahulugan ana. Busa hinlo na jud ang mga mahugaw kaniadto makaona og nang simbolo pudto sa mga hintel busa makao na jud. So ang pangutana Brother John bot niya ipasabot nga kanang buhat sis literal po na siya unya simbolikal pod ayang kapasabot kay literal man makao na jud mao gitoy gihinluan jud ang mga mananap niya yung siya simbolikal pod to ang nagsimbolo po to natong mga hintel niya yung siya po sa makaon na jud ang kadtong mga gidili sa una mahugaw gihinloan na para niya sumala sa buhat Kapitulo 10. So salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi. So ato nang pagtagad karon mo ni atong sintos ato nga pagtubag karon buntaga ni ato sa mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga mutampo mo hatag og dugang tubag. So panahon na higala nga mo text mo nga rin mo or ari mo sa Facebook mo message aron atong basahon ang inyong dugang tubag sa pangutana nga atong gibasa karon kung literal ba to kay para niya duha may gipasabot na to. Una literal sa to, ikaduha simbolikal pod. Muna iya nga una-una siya busa makaon na jud to kay literal man to gipasabot para niya simbolikal pod. Simbolo po to og tao nga kita mga hintel nga makatauhan. So aton tanawon ang mga paminawan ni higala ang mga tubag nga among ihatag. Unang motubag kaninyo karon si Brother John unya ako ning tapuson. Muundang ta Brother John mga alas 8 alas 9:20 taas-taas tag oras. Okay, imo ang panahon Brother John. Okay, dagang salamat Brother Lebe. Well, salamat aning pangutana o kon gitext dire. Mahitugod ana lagi ng imong huna-huna. Hinon, among irespeto ang imong gihuna-huna ug pagsabot. Pero tuguti lang pod nga kung unsay gipasabot dinis Biblia imo untang madawat. Atong tugutan apan dili nato uyonan nga kanang buhat Diyos dunay duha ka butang nga gipasabot, simbolikal o literal. Boti pasabot nga ang gidili sa Dios aw ipakaon na unya gihinluan na unya ang tao pod gihinluan sab. First time nga nakadungog ko o nakabati ko mahitungod aning puntuha nga dunay duha murabag gitawag og dual, pwede sa literal, pwede sa simbolikal. So ni ata ato nang nuntan atong tugutan apan dili nato uyunan.
kanang giingon nimo nga duha ang gipasabot literal o symbolikal, adto usa ta sa literal. Kung ang gipasabot ni adto literal, nganong namalibad pa man si Pedro nga matod pa niya dili siya mukaon kay wala siya makakaon bahugaw og dili binalaan. Ha? Kung kadto literal, nganong niingon man si Pedro, dili ko Ginoo kay wala pagyud ko makakaog mahugaw og dili binalaan. Kay literal magkahato og simbolikal. Unya nganong gibalibaran man tong Pedro nga kun imong tan-aw ning buhat Jis, si Pedro mibati na og dako nga kagutom og nangandoy siyag makaon. Pamatira gud niyo naghisgutan sa Levitico sa buhat kapitulo 10 bersikulo 9 unya ngari sa 12. Pamatiha, ug sa sunod nga adlaw sa nanaglakaw pa sila ug nagkahaduol na sa lungsod, si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kaudtuhon aron sa pag-ampo, ug siya mibatig dakong kagutom. Kanang termino nga mibati siya dakong kagutom, kung sa ato pa na nga bation, gutom na kaayo. Ug nasayod gyud ta pag ang tawo nga gigutom na gyud, ang iyang needs ni anang panahon na pagkaon kay gusto na siyang mukaon. Kay literal magkahadiay ni ang gipasabot, ngano pa man nga gibalibaran man tong Pedro nga gisugo naman siya nga paihaw pakaunon. Niya kung paday nagbasa, og siya mibatig dakong kagutom og nangandoy makaon, apan samtang na naghikay pa sila niini siya gipanawan. Sa English ni tanaw ni mo na vision, pananawon. Tanawa, unya usahay manggod tungod kay gusto tang mosunod sa atong kaugalingong gusto dili sa gusto sa Dios, mauna nga maghimo ta og mga katarungan o rason pabor sa atong gusto apan nasupak sa gustos Ginoo. Mohimo tag katarungan o rason pabor sa atong kabubuton apan supak sa kabubuton sa Ginoo. Kung atong tan-aw dinhi og iyang nakita ang langit nga inablihan, ani na ta sa literal usa ta, nakita niya ang langit nga inablihan og ang usa ka butang nga nagakana og ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini nga mga kanto nga hiniktan kini gituntun paingon sa yuta. Timan igid nga the four corners ni. Og kining usa ka dako nga habol kung imo ning tan-aw gyud pag-ayo sulito nimo ni, nagsimbolo man ni sa kalibutan. Din adunay upat ka mga kanto. Abot pasabot niya sabot northeast northeast, west og south. Og unya kining maong dakong habol nga nagakana og gikan sa langit gitunton sa ato pa nagbitay kay gitunton man na siya, wa gid magtugkad. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap. Tandaan gyud, diha ang tanang matang sa mga mananap. Unsa maning mga mananapa nga tagupat og tiil og sa mga nanagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kalangitan. Mauning mga matanga nga nakita ni Pedro diha sulod sa habol, gikan ni didto sa langit. So kung imong tan-aw, wa maapil dinhi ang walay kapay o walay hingbes. Kay kadtong nakita ni Pedro, diha ang tanang matang sa mga mananap. Unsa ning mga mananapa? Tagupat og tiil na nagsaguyod sa yuta sa mga langgam sa kalangitan. Karon mo na'y nakita ni Pedro. Sa pagkakita ni Pedro, ingon niini sa 13, ug miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro pag-ihaw og kumaon ka. Ni apata sa literal ha, kay simbolikal ba po, literal simbolikal pagsabot.
Ang tingog nagingon, tumindog ka Pedro pag ihaw ug kumaon ka. Mauni ang nadungog ni Pedro nga tingog. Nagingon ang 14, apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo. Nganong mibalibad man si Pedro, nga unta gibati naman niya ang dako nga kagutom, kay literal makahadi ay punto. Unya na malibad si Pedro, dili ko Ginoo. Ikaw kung tagaan o suguon ka, tagaan kag pagkaon, gigutom ka na gyud, dako nga kagutom. Mamalibad ka pa nga dili ka? Dili ko Ginoo. Sa unsa man nga tumong og katuyuan, nga nibalibad man si Pedro, nga unta gibati naman niya ang dako nga kagutom. Ipadayon na tog basa, kay wala pagad ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. Punto. Kung gitugot na kay literal man kahato, nganong ningingon man si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa ko makakaog mahugaw og dili binalaan. Busa sa panahon ni Pedro, nag-exist o existido pa ang balaod sa Ginoo gitawag og dietary law nga dunay ipakaon og dili ipakaon. Namalibad niya na si Pedro. Karon, pag ingon tumindog ka, marang-arang unta og ang word nga gigamit mo kay makasakay ka diha og gamay. Pero tumindog ka, it means nga didto ra gid ni kang Pedro, dili mo ang gigamit. Og unya nag-ingon din nga pag-ihaw og kumaon. Unya nag-ingon og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kasagaran sa nagbasa, anhira kutob sa bersikulo 15, ayaw paghinganli o dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Sama pananglitan unsa ning butang nga gihinluan sa Dios ato ning tan-awon karon sa unahan. Unya nag-ingon sa 10, ug kini nahitabo sa makatulo ug sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Tanawa ha, katulo ang tingog nahitabo ug kalit gibira sa langit. Meaning nga kadtong mananapa wa gid to kaabot dinis kalibutan. At tas literal ba gid kani, kalit gibira sa langit. Ang pangutana unsay relasyon nianang mga mananap nga gidili sa Ginoo nga inyong gikaon ron nga ang gitudlo kang Pedro nga kaunon kadto mang didto sa sulod. Unya ang inyong gipangkaon ang wa maapil didto sulod, maayo untag maningkamot mo, maninguha mong mga langit mo, taliwala sa inyong pagsupak kay pangitaa unya didto sa langit kadtong mga mananap nga gisulod ni adtong 4 kantos nga daw habol kadtong gisugo sa Ginoong ipakaon pangitaa unya didto sa langit. Motoy pangkauna ninyo, ayaw ning mga butang dinis kalibutan nga gidili sa Ginoo kay wa na gitugot ang gidili gid na. Unya kalit kadto gibira ngadto sa langit. Unya nag-ingon din og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna. Tandaan, si Pedro nalibog sa iyang hunahuna. Ako bilib ko sa inyo, dili kamoy nakakita, dili kamoy nakadungog sa tingog, dili pud kamoy gisugo, pero ang inyong hunahuna wa malibog. Si Pedro nalibog. Ipadayon nato nagbasa. Nag-ingon din samtang si Pedro nalibog sa iyang hunahuna, kung unsa ka ang kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita. Kung literal man o simbolikal, ngano pa man, nga gikalibog pa man sa panghuna-huna ni Pedro, ang kahulugan ni adtong iyang nakita. Timan-ing nga ang gipangita ni Pedro ni aning panahon na karon, ang kahulugan na
So dito unta ka mununot sa kahulugan niadtong pananaon nga iyang nakita aron imong masabtan kung unsay buot ipasabot niadto. Unya nagingo dinhi matud pa tan-awa ang mga tao nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas tapos sila masusi kung diin ang balay ni Simon. Og sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba didto si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong sa sa mahitungod sa pananaon, muna nga kamo dihang magbasa aning buhat Jis, i-apply ninyo ang gihimo ni Pedro nga namalandong siya sa kahulugan mahitungod sa pananaon. Pagpamalandong pud mo, dili kay modritso lamog conclude unya hangtod hinoon nga inyo nang gibuhat ang dili ipabuhat sa Ginoo. Ug samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananaw, gipamalandong gyud na ni Pedro ang kahulugan atong pananaw. Nagingon, ang espiritu miingon kaniya, tan-awa anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Sa gipamalandong ni Pedro ang kahulugan sa pananaon, dihay tulo ka taong nangita niya. Kadtong tingog nga nabati ni Pedro kapila makatulo. Imong makonsiderar nga kadtong tingog makatulo na bati nagrepresentar to sa tulo ka tao nga nangita kang Pedro. Manangita kang Pedro. Balikon ko, kadtong pananaon didto sa habol, wala maapil ang walay kapay o walay hinggis. Gimension ginaw, mga mananap, tagupat og til, nagakamang, nagasaguyod o mga langgam sa kalangitan. Dili mo mutuo nga tao ni. Kay ang inyong huna-huna mananap, kay literal. Kay naabay tao unya langgam, ay pastilan. Walay imposible kung unsa may butang nga pagagamiton sa Ginoo sa iyahang plano. Ug unya nag-ingo dinhi na malandong si Pedro dunay tulo ka tawo nga nangita niya. Kining mga tawanaa nga tulo ka tawo mauni ang gisugo ni Kapitan Cornelio, usa ka Italyano nga kapitan sa sundalo nga kung imo gining i-trace back siya, duha niini ang sundalo nining out of these three, duha ang sundalo, usa ang sulugoon gitawag og ulipon ni Cornelio, ipaubanan. Ug unya sa ilang pag-istoryahan ay nisulti sila nga si Pedro nga o si Cornelio usa ka taong mahinadlokon diha sa Ginoo. Munang importante gyud nga ang tawo mobati og pagkahadlok sa Ginoo. Tan-awa ning mga tawo nga wa mobati kahadlok sa Ginoo, bisan ang butang gidili sa Ginoo isog kaayo, dili kulbaan, dili mahadlok. Nganuman walay pagbati sa kahadlok diha sa Ginoo. Og unya gipadayon ni Pedro kining tulo ka mga tao, and the next day mikuyog na si Pedro ni ining tulo ka tao kay gisugo maning Kapitan Cornelio. Ug unya sa pag-abot didto ni Pedro sa panimalay ni Cornelio, ila gining kinaiya gyud nga kana bang mo appreciate sila, mo ilang i-welcome, pero nahitabo hinoon nga si Cornelio misugat sa pagdawat nga miyapa sa iyang tilan ug misimba kaniya si Kapitan Cornelio. Sa 26 nagingon, apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayud usab tao. Ang karong panahon na dili na mabadlong ang tao nga magluhod-luhod magsimba sa larawan ni Pedro. Mayra bagipog Pedro gid na nga huna-huna rog na sculptures ngunit dagway Pedro, di na gid mabadlong. Pero si Pedro sa dihang gisimba ni Cornelio, gibadlong ni Pedro si Cornelio, tindog ako gayud usab tao. Ug sa nagkigsulti siya kaniya, siya misulod
ug didto iyang nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Tandaan nimo igsoon, sa pagsulod ni Pedro didto sa panimalay ni Cornelio, nakita niya ang daghang tao nga nagkatigom. Timan igyon. Og unya niya ang gisulti ni Pedro sa 28. Og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa kataong dumuluong. Period. Sa panahon ni Pedro, kay si Pedro usaman pod ka Hudiyo, dunay balaod ang mga Hudiyo nga gidid-an sila pagpakigsulti, pakighalubilo, pakig-istorya sa mga hintil, wala ito dumuluong. Nga naman, kaysa kapanahunan sa mga Hudiyo, giila nila nga ang mga hintil mahugaw. Og unya, dili sila angay makigsulti. Maunin naas ilang balaod supak sa kasuguan sa mga Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa kataong dumuluong. Period na. And the next, nag-ingon, tandaan, apan gipahibalo kanako sa Dios. Kinsay nagpahibalo kang Pedro? Ang Dios. Unsa may gipahibalo sa Dios ngadto kang Pedro nga gipahibalo po dinis ato ron. Atong basahon dinhi, matud pa dinhi, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Landia kining 28 o dinhis 15. Akong balikag basang 15 ha. Og ang tingog na naging 14 o 15. Apan si Pedro maingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayud ako'y nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Unya nagingon ang 15. Og ang tingog ni abot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nangingon, ayaw paghingalig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Atong basahon ang 28, balikan na to. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Tanawa ha? Ang gipasabot ni adtong panan-aon kay gipamalandong man to ni Pedro ang kahulugan, didto na nasabti ni Pedro kung unsay kahulugan ni adtong panan-aon nga iyang nakita, didto na niya masabti sulod sa panimalay ni Cornelio sa diha nga nakita niya ang daghang mga tao. Nag-ingon si Pedro, gipahibalo kanako sa Dios, kinahanglan walay tao nga akong pagaingnog mahugaw og dili binalaan. Busa higala ako nagtuo ko nga nasabtan nimo. Dili ingon nga literal og simbolikal ang gipasabot, kundi simbolikal, dili kay literal. Kay kung literal pa, si Pedro dili na mamalibad pa nga di siya mukaon, kay gibati naman niya ang dako nga kagutom. So kung imong tan-awon ang kahulugan ang gipasabot ni ining buhat Jis, dili ni anang imong gihuna-huna nga numan tungod kay dili na maoy gipasabot. Unta ang ato dinhi ang pagdawat sa gipasabot sa Dios nga walay taong pagaingnog mahugaw og dili binalaan. Ang gihinluan dinhi ang tao nga nahugaw sa sala, mao'y gihinluan sa Ginoo. Unya, kanang giingon ninyong ipakaon na, wa kay makita sa Biblia nga nangaon ang mga apostolis sa gidili sa Ginoo, o kung literalon nimo, dili gihapon muhaom tungod kay kadtong nakita ni Pedro, gidala, gibira, balik dito sa langit. Sa ato pa, wa gihapon mo na out of context ra gihapon mo, wa gihapon mo nakatumong sa husto nga butang nga gipasabot sa Ginoo. Karon kay gipahibalo man sa Dios kang Pedro nga walay tao nga pagaingnog mahugaw og dili binalaan, meaning
nga ang tao na hugawan apan giunsa ni Ginoo gihinloan. Kung atong konsiderahan lang god ang mga butang nga gipasabot dinhi sa Biblia, sumala sa Herbihanon Kapitulo 10 bersikulo 10 ingon ini ang gisultio, pamatian ninyo higala niya ang 10. Og pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala. Meaning nga ang sala mo'y naghatag og kahugawan diha sa kinabuhi sa tao ug maoy hinungdan nga kining sala nga naghatag og kahugawan sa kinabuhi sa tao pasayloon sa Dios ang tao nga nagkinahanglan siya pagpasaylo siyang sala, pasayloon siya sa Ginoo aron kining taong nagkahugaw sa sala mahinluan siya. Kung balikan natong basa na gingon, og pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. Diha ta nakabaton og kahigayunan nga mahinluan ta sa atong mga sala, pinaagi sa paghalad sa lawas ni Hesukristo didto sa Kalbaryo sa cross. Kung atong basahon ang nang Juan Kapitulo 1 bersikulo 9 nagingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niya na magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Ang gihinloan ang tao natural. Nga gihinloan naman ang tao tungod sa sala na hugawan unsa may sala. Nung Juan 3:4 ang sala mao ang paglapa sa sugo. Mao bitaw ang usa ka babaeng makasasala nga mao si Maria Magdalena, giingna niya si Maria, lakaw og ayaw na pagpakasala, but ipasabot lakaw og ayaw na paglapa sa sugo. Unsa man tong sala ang gihimong Maria? Pagpanapaw. Unya naama na sa napulo ka sugo nga dili ka manapaw kay lagi sa paglapa sa tao sa kasuguan sa Dios nakasa siya busa kining sala gidawat sa Ginoo ang usa ka makasasala nga iyang pasayloon busa kamaturan na ang tao iyang gihinluan, pinaagi siyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross. Busa ang tao mo'y gihinluan, dili nang mananap nga gidili sa Ginoo, kay wa na gyud marikod sa Biblia nga kadtong mga gidili sa Ginoo gikauna sa mga alagad sa Ginoo, kay lagi gitugutan ng kaunon kay hinlo na. Wala. Kung atong basahon dinhi sumala sa nahaunang Korinto, no? Kung imong tan-aw dinhi sa nahaunang Korinto Kapitulo 7, ikaduhang Korinto, kanana ang ikaduhang Korinto Kapitulo 7 bersikulo 1 pamatii. Sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas o sa espiritu o hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Busa, layo ra gyud na sa inyong panghuna-huna nga gitugot na sa Ginoo ang wa itugot nga kaunon. Way record niya na unya natingala ko, klaro kayo ang nabutang nga mga mananap didto sa sulod. Nagakamang, tagupat og tiil, nagasaguyod, ug ang mga langgam sa kalangitan mo'y tua dito sa sulod. Nasubrahan gyud ang inyong pagpamalandong nganuman hasta ang walay kapay ug walay hingbis nga wa ikasud dito sa bulgi apil ninyo kaon. Mga kaigsuunan, ang pulong sa Dios dili na lisod nga sabton, masabot ra na kay gipasabot man na sa Biblia. Pero ang hinungdan nganong hangtod karon wala ninyo masabti ang husto nga gipasabot tungod kay ang inyong kasing-kasing nagadumili sa pagdawat sa pulong sa Dios. Kung imong tan-awon ragod dinhi sumala sa
Juan Kapitulo 15 versikulo 3 ingon ini ang gisulti, kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. So ang gihinloan, ang tao kay mo may nahugawan sa sala. Unya, kung inyo hang tan-aw dinhi pag-ayo, asa may inyong makita nga nangao na ang mga apostoles sa gidili sa Ginoo? Wa, nga naman nagpabilin gyud na nga hugaw og gidili sa Ginoo nga kaunon. Unya, maumang gyud ipatigbabaw ninyo na ang dili gipasabot sa Biblia, ang amo lang ikaingon pamalando nga kuno ninyo. Kung unsay mahimo nga inyong dangatan pag-abot unya sa adlaw sa katapusan. Kay kung tinuod pa og insakto pa ang inyong gihuna-huna, wala na lang unta ipamulong sa Dios. Sumala sa Isaiah 66:16 ug 17, ang nagkaon sa unod sa baboy ang mga duluntanan ang ilaga sa adlaw sa katapusan iyang sunugon. Wa na lang unta niya na isulti kay iya man di ay kanang itugot na nga kaunon. Pero ang gisulti nga pag-abot sa adlaw sa katapusan ang nagkaon sa unod sa baboy mga duluntanan ug ang ilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan. Unsay dangatan nila? Sumala sa 66:16, kay pinaagi sa kalayo siyo ba mo pahamtang sa hukom. Ala, sige, pahimusli ninyo, kay tingali unya og magmahay mo, munang paniguro mo kaon sa litsyon, pero gisulti magyun nas Ginoo, nga sa adlaw sa katapusan iyang sunugon sa kalayo, aw kamong nagkaon karon sa litson, mauna pod unyay malitson, kay ngano man, gisulti mas Ginoo nga sa adlaw sa katapusan iyang sunugon sa kalayo. Kung imong basahon ang Job 14:2 versikulo 4 nagingon, kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa mahugaw walay usa. Yanang mga butang nga gisulti sa Ginoong hugaw dili ipakaon, wala gyud usa ni anang makakuha hinlo kay ang hugaw. Tan-awa, daghang conflict gyud sa Biblia kung atong pahanuntan kanang inyong gihuna-huna nga insakto. Mobitaw ning ingon ko, atong tugutan apan dili lang nato uyunan. Unang-una, kung imong basahon ang Ezekiel 44 versikulo 23 nagingon, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan og sa nahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ang katawhan sa Dios tudloan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan, ug tudloan sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Nanunsaon pa manimo ni pagtudlo unya sa mahugaw ug sa malinis diha sa katawhan sa Dios, kay ang hugaw gihinloan na makadiay kay ipakaon na. So, kontradik na, daghan ang conflict. Karon niya, kung imong basahon ang Levitico 10:10 gisulti, og aron mailan ninyo ang kalainan sa balaan ug dilbalaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Makaunsa ang tao? Makaila sa mahugaw sa malinis. Karon kay gihinloan naman tanan, usaon ni pag-ilas hugaw ug linis, gihinloan naman tanan. Kung atong basahon sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, ingon ini, gilapa sa iyang mga pare ang akong kasuguan. Mauna nga kining mga nagdumala sa simbahan o nagtudlo palang ginig insakto, wa gini maglapas-lapas niya ng gisugo sa Ginoo, maidukar unta ang kadaghanan. Ang gisulti din gilapas ang mga pare ang akong kasuguan, o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tanawa ra ang gisulti sa Ginoo. Wa sila magtudlo sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis.
Pero kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo ni dinis kanginan sa gitudlo sa Biblia. Mauna nga daghang mga panahon nga kining mga butanga gipangutana dili kay kanapo o ka-20 na kay kining programa ha dugay na magyud ni kaayo. Unya ang kining maing balita usa pa ning tuiga nagsugod ba dili ha 2002. 2002. Unya una ka ang Jesus is our hope nagsugod 2007. Dito pa na magsukad sa daan bantayan wa pas bugo. Unya kining mga puntuha, kining mga butanga dili kay ka-20 na ni gipangutana. Gibalik-balik ni namo pagpasabot sa tuyo nga mapabot sa inyo ang kamatuoran. Apan bisan pag si Kristo o ang manlulunda pay mubarog sa inyong atubangan ug dili mo ang sultian mo unya di mo mutuo magpabilin nga ingon ana gid mo. Ang gisulti sa atong gibasa gilapas sa mga kadagkuan sa simbahan ang kasuguan sa Ginoo wa magtudlo sa kalainan sa balaan o sa nahugawan, wa magtudlo sa kalainan sa mahugaw o sa malinis. Busa taliwala ni ining tanan, salamat nga kini nga programa inyong makumparar sa uban nga mga pagtudlo nga lahi kay nganuman mutudlo ni sa gitudlo sa Biblia. Ang gisulti, klaro, tinaw, pero ang inyong hunahuna mulingiw. Inyong ilimod ang kamaturan, pero ang kamaturan magpabilin gyud na nga kamatuoran. Ug kay magpabilin man nga kamatuoran, ang kamatuoran mauna nga nagpabilin sad nga kamo na nakita nga nagmasinupakon. Kay kung wa paunta ni magpadayon ning balaura, wala na. Dili na mailapa ang tao sa iyang pagkamasinupakon kay gitugot tamang ka pero dili na mao gisulti. Ayaw kalimot nga ang nagkaon sa gidili sa Ginoo sa adlaw sa katapusan iyang sunugon sa kalayo. Og isulti nako sa inyo higala kanang doktrina o pagtulunan nga kaon na ang tanan hibaw igyod dili na doktrina sa Dios, iya na nga doktrina sa yawa. Sumamili mo kang kinsang doktrina ang inyuhang kinabuhian ug barugan. Poy ba didto sa tanaman sa Eden ang orihinal nga pagkaon nga gihatag sa Dios kang Adan ug Iba mga bunga sa kahoy. Pero taliwala ana dunay gidili pagpakaon. Og nahitabo nga ang yawa miduol didto sa tanaman sa Eden, iyang gitintal ang babae. Wa gyud magsugo ang yawa ni adtong kahoy nga ang bunga ipakaon, wa gid niya sugo ang kaon ani. Diin niya suguas ang si Iba didto ni atong bunga sa kahoy nga ang bunga ni adto dili ipakaon sa Dios. Ug unya na malibad si Iba. Ningon kanamo ang Dios nga dili gid mi mukaon na kay sa adlaw nga mukaon mi na mamatay kami gayod. Tanaw ra ko Genesis 3. Ug imong basahon sumala sa 4 ug ang bitin miingon sa babae dili gayud kamo mamatay. Ang 5 nagingon kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon ini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Tanawa ang 6 nagingon ug sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug kakini takos nga tinguhaon ug makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nig mikaon gihatagan usab niya ang iyang banang mikaon kauban niya. Kinsa ning pagtulon ana? Kaon tanan? Hastang gidili kaunon iya sa yawa. Mauna nga mas daghan karon ang mga tao nga mipili sa doktrina sa yawa. Baya nangalagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, nagampo sa Ginoo,
Pero wa man na hingabuta sa yawa na ang inyong pagsimba, pagampo ug pag-alagad sa Ginoo, wa na hingabuta. Usa lang kabutang. Ha? Gamay ra gyud ang paagi sa yawa aron di makita kana ra gyung pagkadili mosunod sa gisugo sa Ginoo. Mura na gusto sa yawa. Mao na ang lipay kayo ang yawa bisan pagka mo nag-ampos Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, pero unsay kalipay siya kanang inyong pagsupak sa gisugo sa Ginoo. Unya ang Proverbio 28:9, kantong nagpalingog-lingog sa iyang igdulongog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mao'y usa ka dulumtanan. Mao na nga kamo nagampo man tuod mo pero wa na ikahimuot sa Ginoo gidumtana. Unya, kung imong basahon ang Marcos 7:8, nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Tanawa ra, mibiya na gidinuon mo sa kasuguan sa Dios. Ug maoy inyong ginahawiran ang mga pagtulunan nga iyas tao. Unsay gitudlo sa inyong mga pangulo simbahan? Kauna ang tanan. Pero wa na gitudlo sa Biblia nga ingon ni anak. Kay timan kung imong literalon pagsabot ang simbolikal sa 21:27 sa kinini ang sa pinadayag atong tanawon ha kung unsay gi sulti dinhi sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 27 ingon ni ini ang gikuha nga didtos gingharian sa langit walay bisan kinsa nga pasudlon dito mo ni nga gihatagan dinhi sa mao nga kuan dinhi sa mao sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 ni gisulti dinyo apan dinhi ni walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakap di makasulod dito sa langit ang mga unsa mga mahugaw unya karon kay gihinloan ng maghaday nganong naghisgot pa mga mahugaw kay ngano man na ay mga tawo bisag gihinloan na tungod sa sala magpakasa ragyapon nagkahugaw ragyapon. Well, mga higala, kami nagtuo nga inyong nasabtan ang pulong sa Dios. Depende na kung inyong isalikway ang pulong sa Dios unya mo inyong dawaton ang pulong sa inyong mga pangulo sa simbahan. Well, Brother Lebe? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon makadiyot higala ang ato nga screen. Ni ay atong mga nakita nga mga mensahe dinhi. Okay. Yes, Brother Joseph Kimno igsoon ang mahugaw nga pagkaon dili gyud na maitugot sa Ginoo nga ipakaon gibalaod naman kana niya. Hugaw na kanang nadaang kining mabasa sa buhat Gs 8 ngadto sa 12 dili gyud na literal pagkaon igsoon kay wala may mga pangalan sa didto nga nag-ingon pwede nganing makaon ning mga mananapa kay dili nahugaw sabtunon man kaayo to kay panan-awon naman gud to ni Pedro igsoon pero ang ingon dinhi nga igsoon pero ari gyud ka magbasa sa Levitico 11:3 nga 28 na agyo diha nimo makita klaro og tataw kay igsoon nga walay lipod-lipod ang Dios nagasulti alang sa mga manap nga mahugaw og mahinlo. Niya po si Ginaline Milana Kaburnay, Brad, pakigreet ko sa akong biyanan Kaburnay family, salamat. Okay, niya po si Brother Joseph Kemno, dili gyud ta makakita o makakuha og limpyo diha sa mga mahugaw sa mananap igsoon kon atong basaw ng Hoob 14:4 ingon kinsa makuha o butang mahinlo gikan sa mahugaw walay mausa tan-awa unsa kuno igsoon bisan usa na lang matinumanon gyud siya nga iyang gisulti o gipamulong kon atong basahon ang Salmo 109:34 ingon pagala dili ko pagalapason akong tugon ni Presdan ang butang bigula sa kong Abel igsoon kipamulong na kana sa Dios kaniadto pa mahugaw ang pagkaon sa mga dulumtanan nga mga hayop
o iya gyud na nang gitugon kaniadto sumala sa Levitico 11 3:28 maunay tinuod igsoon. Okay, salamat Brother Joseph niya ato nakita din ni higala si okay si atong tanaw ni uban dinhi niya sila si Sel Golfo Calosor Batingal Kabil Bulayasya Jel de Alkino na Brother Johnny Mainit Simon Moralde si Miguel Beringkel Saladaga Marter mani ato mga nakita higala na puno ni sila si Eliser Mahinay mensahe nga nagdilaab na Sis Jamin Jaime Alkino mo ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ang iya god nga pangutana ingon siya ni nga good morning mga brad kanang buhat cheese ang meaning ana literal og simbolikal ang kahulugan ana. Busa hinlo na jud ang mga mahugaw kaniadto makaona og nagsimbolog pudto sa hintel busa makaona jud. Okay, iyan ni nga konklusyon mga higala. So kini nga panan-awon kung imong tan-awon sa Biblia higala mogamit kini ingon na panan-awon kuan na siya symbolic kina siya sa maraguna pananglitan dinas Biblia na ay daghang mga gipanggamit sa Ginoo nga dili literal gid na symbolic gid na. Okay, mokuha tag sample ha pananglitan. Diha sa Daniel City 17 diha sa Daniel City nay upat ka mananap nakita si manalag na Daniel panan-awon gihatag sa Ginoo. Ang unang mananap leon nga naipako sa gilas siyang buko-buko. Ang ikaduhang mananap usa ka oso bear nagtangag og tulo ka bukbukog nga gusok siyang baba. Ikatulong mananap ang ngalan higala leopardo upat ka bukulo o upat ka bukpako. O niya, ang katapusang mananap, wa nanganli, gidescribe lang kinaiya, makahadlok, makilis siyang kusganon. O niya, adunay, ang iyang ngipon puthaw, may napulo ka mga sungay, o samtang nagbarog napulo ka sungay, doon ning gimaw nga, ika-11, gamay nga sungay, nakadako, may mata, may baba, may hunahuna sa tao. O iyang giibot ang tulo ka napulo ka sungay, katong tulo sa napulo, giibtan niyag tulo, 7 na lang nahabilin. O niya ang maong sungay, namulong og dagkong mga pulong batok sa halangdong o yamot. Iyang usbon ang balaod sa Dios. O niya iya sad nga lutuson ang makatawhan nga mosunod sa balaod sa Dios. Unsa man to? Literal to nga leon na ipako, kita batag na leon na ipako? Literal ba to? O niya katong oso, bear nga nakita ni Daniel, gipakita sa Ginoo through panan-awon. Literal ba to? O niya katong leopardo nga upat ka ulog, upat ka kapako, literal ba to? Katong manap mabangis. Atong basahon ang Daniel 7:17. Ang bersikulo 17 higala. Atong tanawon kay ang Ginoo gud sa daghan nga higayon ni Biblia, mogamit gyud siya og simbolo. Simbolo gani, muna gitawag simbolikal. City 17 mo ni atong mabasa kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog ni siyota, upat ka mga hari o upat sab ka maginarian. Kinsa man tong upat ka mga hari diyan ang upat ka maginarian nga mao'y nagmugna. Ang una mga higala si King Nebuchadnezzar. Ang kadtong leon na ipako sa buko-buko, nagsimbolo to sa unang ginharian mibarog sa kalibutan nga hari si Haring Nabucodonosor. So katong leon nagrepresentar kag King Nebuchadnezzar og siyang kingdom. Unya ikaduhang ginharian nga mibarog sa kalibutan sa history nagtug-an nga ang ginharian sa Medo-Persia. Ang hari sa Medes mao si Cyrus II niadtong tuig 538 BC. Nagsimbolo ni atong usa ka oso. O niya ang leopard mga higala nga upat ka ulog, upat ka pako,
nagsimbolos ikatulong ginharian nga maong ginharian sa Greece. Ang hari mao si Alexander the Great. Ang upat ka ulo nagsimbolo sa upat ka mga generals. Kaysa din ang hambog si Alexander the Great, o niya, namatay siya. Pagkamatay niya, iyang ginharian nabahin sa upat ka mga general, leading generals na gumala sa iyang ginharian. Bartolome, Lysimachus, Seleucus o si Cassander. O niya, ang ikaapat mananap, nagsimbolos ikaapat nga ginharian bigahom sa kalibutan. Niadtong tuig 168 BC nga mao ang ginharian sa Roman Empire. Ang hari si Julio Cesar hangtod sa panahon ni Kristo. Ang Roman Empire mo'y nagahom sa kalibutan. Nagsimbolo ato mananap. Muna ang Ginoo mo pasabot ganis tao, mo gamit siya og simbolo. Di na sabton nga literalo ni mo tog sabot, leon di ay ning hari. Pilimirong ni hari sa kalibutan, leon di ay. Nga nigahom sa tibok kalibutan. O niya, og imo na literalon. Ikaduhang ginharian ko ando ito, oso di ay. Kana literal yung oso na asa mga dagkong lasang. Ikatulong ginharian kato di ay lipar yung literal. Di na literal. Ang Ginoo mo gamit og mga ingon ni ana nga talan-awon nga naay kahulugan, di na sabto ni mog literal. Niya pa gyud mga sample lang ni sa atong makita og mabasa mga higala sa Mateo 25:32 ngadto 34. Sa pagbalik ni Ginoo, duha ra ka bahin ang tao ang nagrepresentar sa kanding og ang karniro. Alang sa karniro magaingon ang Dios, panunda ninyo ang ginharian sa langit nga gitagana alang kanyo sukad pas pakatukon sa kalibutan. Literal ba yun to? Naman sabto literal di makita. Literal ba ng karniro? Maoy paadtoon sa langit, pasudlon sa langit? Kanang karniro na as mga dagkong bakante, na as mga pastuhan? Karniro ba yun literal? Dili oy. Mao ba na gisaarang karniro kalosan? Dili. Ang karniro nagsimbolo nato nga mga katawhan nga mosunod sa sugos Ginoo. Ingon ang Ginoo, ang ikadasad kanding, panunda ninyo ang impierno nga giandam alang kaninyo. So, ang kanding, kanabang kanding nga ato makita nga atong gibuhi, ipamaligya na to, mao ba na'y sunugonon sa impierno? Kana, kung literal na itong sabot. Yung literal man nagsimbolikal, kana din kanding sunugonon. Dili ang gipasabot ng kanding naalay gusto ang Ginoo nga leksyon nga ipasabot niya ni anang iyang gipakita. Ang kanding nagrepresentar sa mga daotan nga duha lang kabahin ang tao sa pagbalik sa Ginoo na ay nagrepresentar sa kanding, na po nagrepresentar sa karniro. Ang kanding mga daotan, ang karniro mga matarong. Mao na gipasabot niya. O niya pagyod kuha pagitang sample mga higala sa atong makita sa Juan 6. Ingon si Ginoo, ako mao ang maayong magbalantes karniro. Anya 27, ang akong makarniro nagapatalinghoג sa kong tingog. Ako nakaila kanila kay sila magasunod kanako. Unsa man na? Literal gyud na nga si Kristo ba nagbantay og makarniro sa unang panahon? Kanang literal nga desbakante, waoy. Si Ginoo sa una, nagtubo siya ng iyang ama si Joseph panday. Panday noon siya. Pero dili ingon nga magbalantay sa karniro. Pero ingon man ato basa, ako mao ang maayong magbalantay sa karniro. Literal ni magsabot na, nagbantay des Ginoo og makarniro sa una. Kana ko literal. Wala oy. Ang karnirong gipasabot diha nga ingon diha ang akong karniro nagpatalingog sa tingog, nakaila ko nila kay sila mosunod mga kanako. Kinsa man na mga matarong nagrepresent na sa mga matarong munay kahulugan ni anang sambingay simbolo nga gigamit ni Ginoo. Mao hinungdan nga dinhi sa buhat si mahigala. Tungod kay ang konsepto sa mga Hudiyo bisan pang mga Hudiyong Kristiyanos sa una sama lang San Pedro. Ang konsepto nila nga ang mga hintil way labot sa kaluwasan. Unya gani dili sila pwede nga silang mga Hudiyo gibawalan pagpakig-istorya, pagpakigharong, pagpamisita ngadto sa mga dili Hudiyo. Di sila motagad ni ana.
Di sila ilang isnaban na ang mga dili Hudiyo kay para nila way labot sa kaluwasan. Sila lang ang gipakamatyan o gihigog mas Ginoo. O di gid sila mutagad o makasugat og hintel. Dunay usa ka tawo nga si Cornelio. Usa ka taong Dios nun pero di siya Hudiyo. Italiano siya. O wa pa to pakita is Pedro pananawon sa Ginoo. Di gid mo tagad, di gid mo kuyog si Pedro. Ni adtong tulo ka sulugoon gisugo ni Cornelio kay mga di man po to Hudiyo ang sulugoon. Mga hintil pod to. Giisip to nilang mahugaw di balaan nga klases mga tao. Di mo tagad si Pedro, di mo kuyog ngadto nila. Si Cornelio usa ka taong mainampuon, masimbahon, mahinatagog limos Diyos nun kay siya. Karon pakitaan siya pananawon si Ginoo, manulunda ning tungha niya samtang nagampo siya na 3 sa hapon. Ginan siya ipakuha si Pedro kay si Pedro mao'y musulti gyud sa katuyuan sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. Unya paano si Pedro mauban atong gisugo ni Cornelio kay tuluman yang gisugo paingon sa Jope kay dito man nagpuyo si Pedro mahigala. Paano matagad si Pedro nga bawal mas mahudiyo ang pagpamisita, ang pagkuyog-kuyog sa mga di-Hudiyo? Di pwedeng makikistorya sila. Ang gibuhat sa Ginoo, gitagaan si San Pedro pananawon sa Ginoo. Simbolikal to, gikargas habol. Kadtong mga mananap o mga langgam, magikargas habol, gitunton paingon sa ubos. No, makarga mo ng habol lang. Og imo na literal di ka na mayabyab ng habula, kargahag mga baka, kargahag mga baboy, mga leon, uban pa dihang mga manap ikarga. Dito literal symbolic ladto, gitonton paingon sa ubos. Kay literalon to nimo, ang kadto bayang mga manap gidaas langit. Nya sa ato pag nabilin sa yuta, hugaw. Wa man to iyabyab. Aron magdaghan sa kalibutan to mga linimpyuhan gidaas langit. Wa man iyabog kana kung literal, pero ang gipasabot ng higala simbolikal. Kay human si Pedro nakakita sa pananawon, naglibog si Pedro unsay kahulugan, meaning ba unsay meaning sa panahon, literal ba to simbolikal? Naglibog siya unsay meaning, pero sa diha nga naglibog siya ming tungha niya ang balaan nga espiritu. Gipasabot siya, giingnan siya, Pedro, naitulo ka tawo nangita nimo. Gika na sa sinugo na nga mga tao. Pagtanaw Pedro, oy mga hintil mga matawhan, di ba ni Hudiyo, di na pwedeng mutagad mi. Di man na pwedeng makikuyog mi niya. Iniingon ang Espiritu Santo, Pedro, tumindog ka, kumanaog ka, uban kanila, saway pag-ukon-ukon kay nagpanhi kanila. Naglibog mo tos Pedro, uy, ning kalit og pagsidlak ang tinaw nga pagsabot sa pananawon nga kadto di ay kahulugan higala kay ila man tong giisip nga mahugaw dili balaan tong klasiya sa mga tao. Nasabta ni Pedro ang pananaw niya nakita nga ang pananawon simbolikal ang kahulugan kadtong mga tao mga higala. Tanawang nahitabo. Wa ba mutagad si Pedro, gisugo mo siya kumanaog ka. Ari po ka pag agdas nga ba, Pedro tumindog ka, pag ihaw og kumaon ka. Unya sa gayong pasabos Pedro tumindog ka, kumanaog ka, uban kanila suway pag-ukon-ukon. So si Pedro wa mag-ukon-ukon, gitagad niya ang kadtong mga dili Hudiyo, katong mga hintil. Siya ugma na tamo adto sa balay. Inato kang reaksyon ni Pedro kung wa pa siya pagkalig pananawon. So nausab si Pedro higala mitagad ni adtong panahon na. Aniya dayon, sulod si Pedro dito sulod sa balay. Aniya tanan ni hilabihan daghanan tao pulos mga hintil dito sulod sa balay ni Cornelio, ganis Cornelio, misimba kang Pedro, miluhod, misimba siya. O niya, sa versikulo 28, ingon si Pedro, sugod sa diskurso, ingon si Pedro, kamo baya, nga mga Hudiyo, o kamo bayang mga hintil, nahibaw mo, nga kaming mga Hudiyo, gidid-an mi sa pagpamisita o pagpakig-istorya kaninyo, apan gipahibalo ako sa Dios, nga walay tao akong ingnon, nga dili balaan og mahugaw. Pangutana, kano sa pahibaw as Pedro, sa Ginoo, nga ang tao di na ingong mahugaw og di balaan. Gipahibaw sa Pedro, pinagis pananaw niya kita, kay gina man siya ayaw nganlig, mahugaw og di balaan ang gihinluan sa Dios. Nasabtan si Pedro nga ang ipasabot kadto mga hintil na hinluan to,
pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Gani tungod ang panahon na sa 24 ingon San Pedro ni ang conclusion Pedro 24 ingon Pedro nga sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios di ay way pinalabi sa tao. Ni mo ni conclusion Pedro, way pinalabi ang Dios sa tao tungod sa panan-aw niya nakita nga bisan matupas 35 hinunua nga sa matag usa ka nasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlok kaniya og nagbuhat sa matarong. Nasabtan ni Pedro. Pedro, kahimutan diskin bisan unsa pang nasuras kalibutan basta nagkinabuhi kang matarong. Tanawas Pedro pag-report niya nga to sa Jerusalem sa nahitabo. Nabaghuan ang mga tao, nanganghang mga tao dito nganong nakigtagad siya ni adtong mga hintil. O niya sa gisaysay ni Pedro ang panan-aw niyang nakita o niya gaingon sa 18 ni ang reaksyon sa mga kaigsunan to sa Jerusalem og sa verse kapitulo 11:8 og sa ilang pagkadungog niini sila mihilom og ang Dios ilang gidalayg nga nag-ingon nan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Amo na nasabtan gidayeg nila ang Ginoo sa dihang nasabtan nila ang pananahon nga ang Ginoo di ay ngadto sa mga hintil dawaton des Ginoo gitugot si Ginoo nga sila maghinulsol dawaton paingon sa kaluwasan mahigala. Wa gyud ingon nga gidayeg nila ang Dios nga ipakao na ang baboy guban pang mahawa. Hintil ang gipasabot tao manghigala. Nasabtan nila ang pananahon pero daghang mga tao karon nga wa makasabot maghisgot lang gihapon nga literal to bisag simbolikal klaro kahigala. Ano sa pa may atong ingon ana? Ato gyon tungod sa atong gana sa pagkaos ginili atong dipinsahan na nga huna-huna na to bisag sayop. Kung iyong basahon ng Isaiah 66 16 o 17 higala nagsaad ang Dios nga ang tanan nga nagakaon sa unod sa baboy og madulumtanan sa katapusan laglagon pinagis kalayo. Ang Dios di mamakak. So di na gipasabot sa buhat sis nga makaon na ang baboy. Kay ang Dios nagsaad nga ang mukaon sunugon ug ang Dios higala sa Roma 4:21 hingpit siyang mutuman. Siyang saad og sa Salmo 89:34 ingon ang Dios dili ko usbon ang mga pulong gos kumbaba di na ko ilisdan ang ako makasuguan. So salamat mga higala sa inyong pagpakig-uban sa atong tulumanon karon. Og salamat usab no nga inyong pangutanan to aron ato masabtan ang kaluhinaot pa ang Dios magpanalangin kanatong tanan og sa di pahingpit tapuson atong tulumanon niya higala ang atong pensyon. Magampota, amahan namon as kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa pagpakig-uban ka namo og sa imong mga pulong tuguti nga mabuhis ang panumduman magagiya ka naman tanan paingon di kanimo kini ang magisalig nga madawat sa ngalan ni Hesus nga malawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kinintanan ang mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw kini inyo mahigala Brother John Dito kansab sa Brother Libik Labis Wingon nagan salamat sa pagpaminaw o ang Dios magpanalangin ka.